So muna na siya ang update karong hapon diri sa atong atop renovation project. Anya, tuloy-tuloy na nilang trabaho guys. Paingon sunod semana hangtod mahuman. Tuloy-tuloy na. So na makita-kita na nato nga kana siya pohon makonik na nila dira kaning atop. Makonik na nila paingon diri sa atong kusina. Then kana din nga part nga atop sa kusina na adyoy mabuslot diya kaning daan. Kay kuan man na maipaagi man na nila kaning isa na pud ka raptor. Ana. Part sa atong kusina, burag dinhi na sa kusina magkuan kanang maka-experience sa putag tulo pero at least nasa kusina na safe na atong kwarto. Atong kwarto safe na. Wa nay tulo dito kung muulan nga mobundak yun. Nya again maka-experience na putag tulo dinhi nga side kay ila naman pud ning trabaho on diri nga side sa atong kusina para makunik na nila ang kanang color roof nga diha ra kutob ikonik na nila paingon dere. So ang katusang isa na katrabanti nagprepare na pud siya og ato ang fascia frame. Kani fascia frame ay tawag ani ha, fascia frame katong wa na kabalo. Mo ni fascia frame kay ako kung wala pud mi diri nagbalay di jud ko makaila unsa ni mga part nga pangtaod ras ato ang atop. Di jud ko makaila. Karon pag jud ko kaila nga kana di ay fascia frame day na siya kani siya ay kana itudlo nako ha kana siya fascia frame day na siya og mao ni siya gi-prepare na pud siya para street na ilang trabaho pon kulang na lang ni siya pintalan pa ni siya ginani sige ngalan ni Bay bisagaran kay red lid man asan siya epoxy ilang gigamit mga auntie diri epoxy kay kasagaran kay red lid man kaning red mo may kasagaran ako kakaibawan nga ilang ihaplas sa ato ang mga materialis ang ilang gigamit din ni epoxy kani nga color so pintalan na po na nila kanang gi-prepare diha nga mga fascia frame so napay usa so ana ra kani po dayon kaning kuan para ni siya sa raptor mo po ni siya itao didto katong nakulang dira nga side sa tong kusina didto po na nila itaod kani siya para mapaghuman nilag plaster anang raptor butangan na po dayon na nilag si parlins kanang gatauran bitaw sa kanang color roof kana siya mo man na siya si parlins kanang gitauran sa color roof pag human nilag plaster aning ato ang raptor paingon didto maplaster na tanan burag pila nakabukbay 5 unom ka-raptor sa 2 tulo. Unom ka-raptor day na ang itauray din ni mga auntie. Unom na siya ka-raptor sa pagkakaron burag 2 pa ilahang nasumpayan kani pa dinhi sa atubangan nato. Dinhi sa front ang isa din dito sa ato ang back door. So 4 na lang nakulang nga masumpay na nila ang raptor. Then pag maplaster na ila na din ang tauran sa zipper lens para mataod na pudtong another set of zipper lens nga idugang diri sa atong kusina na nga side. Then pagkahuman dayon ana tangtangon na pud na nila kanang daan nga ato para makita na day nato ang design sa atong atop nga paskang lapara burag kanang kuan burag kanang landinganan sa eroplano na nakalapad dayon puhon mga ante. Lapad na kay na siya. Nya diri dayon nga side magbuhat ta dia gutter nga dako kay tanan kay tiaw mo nang dako kaayo nga bulhog sa tubig ang paingon diha. Lapad bay kay ni kani siya nga kuan atop. Lapad kay ni siya kani sa kay blurred. Lapad kay ni siya gikan diri paingon diri sa atong kusina so dako kay nga bulhog sa tubig. So ang atong buhaton dako kay nga gutter atong gamiton gikan diri paingon dito sa luyo. Kay dinhi naman atong gutter dapit. So kana siya wala na siya. So muna itong update karon. So mulakaw ta diri rapit kay atong ipakita sa inyo ang unsa kalapdon gyud ang atop. Manita dinhi dapit sa atong silingan. So muna na siya kalapad sa ato ang color roof atong atop. Ana, muna siya ang mahitabo.
Ana naman na siya kalapad. Kung ma-prepare na nila ang para na po diri dapit sa kusina, ila naman po ng preparahan lagi. Sumala sa akong giingon ganina. Ila na po dayon ang apasan, isumpay na sad na nila ang koloro paingon diri nga side. Dira. Mana siya mga auntie. To si Bossing, yan gi-check. Gi-check niya, Bossing. Hi Bossing. Yan gi-check dito. Kay luag na kaayo dito sa ato ang kuan. Ibabaw sa atong alkuba, luag na. Pwede na ta magbuhat ditog atik. So ang tabo din ani mga auntie, daghan na din kay mig plano ani kay kaning diri sa sulod ani auntie. Pwede na matindugan diag tao. Kay taas naman kaayo na diya, sulod na sa ato ang alkuba. Sa ibabaw sa atong alkuba puhon. Matindugan na diag tao. So naapod mi plano diha basin makabuhat ta diag atik. Diri nga side magbuhat ta diri atik burag kibali himuon natong kuan ato ang storeroom. Dini storeroom puhon kay total si Anthony wala naman nagtrabaho na naman siya sa balay, so at least na siya makalingawan diri sa balay, di siya ma-boring ba. Kay connected man siya sa welding man gid nang iyang expert nga trabaho dito sa ato ang dito sa kuan ato ang gitrabahoan dito sa Bugo. Expert welding gid na siya expert siya sa welding, so at least naa siya makalingawan while naa na siya sa balay. So naatay daghang plano diha sa sulod anang ibabaw sa tong alkuba. Kay matindugan naman na siyag tao. So pwede nato na diya mabuhatan og isa kay gilabay pa ang sakyanan. So pwede nato na diya mabuhatan og storeroom. Kibali atik ba pero storeroom lang siya para diya nato mga butang atong mga kuan ganang mga basta istakan nga room ba. Puhon-puhon mo na yung mga plano, mga ginagmayng plano lang po. So ana ra sa pagkakaron kana na sa inyo makita ha, kanang makita ninyo ang design sa atong balay. Kulba hinam kay napay the most excited nga part dara, basta di lang sa ako magsaba. Di lang sa ako magsaba, mao lang sa na atong partial ha. Partial lang sa na tos Bossing Bossing. Di makita. Gi-check niya. So daghan kay siyag makalingawan puhon mahuman na ni among atop kaning diri sa kuan, kaning dinhi sa ato ang garayan nga part ato man na dihang ipakuan ipatrabaho ta na diya kanang diya sa atong garayan nga part. I-update gyapon ta mo kay part man na siya sa ato ang vlog no. Ang atong vlog is para man sa ato ang panimalay. Mo ni among content sa amo ang Tony and Titing dito sa atong YouTube channel ha. Paliw kog lantaw kay kaning akong ipang video diri. Basta naka-landscape pang YouTube channel ni. So, naagya po dito sa Tony and Titing ang update sa atong atop renovation project. And the rest is to follow na lang dayon. Di sa kung magsaba basta mga partial sa ni akong giistorya nga. Kani dapit sa ato ang garayan nami ipatrabaho diya. Then kana pong gate kalingawan daw na niya basta na mga mabag-upod na mabag-o sa panglantaw nato pon diya sa among balay nga payag nga balay. Naay mga kabag-uhan ginagmay lang pod. Ginagmay iyara ng kalingawan pohon. Para dili siya maboring. Basta part gyapon sa among vlog ang iyang kalingawan pohon deres balay iyang pangbuildingon para mausab pod gamay ang nawong or hitsura sa ato ang payag ni Tony and Titing. Okay, thank you for watching and we will see you again next time. Please don't forget to subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. Thank you. Bye. Nag-ulan, may gani kay wagi kusog ang ulan lagi na paskang bagaag yapon sa dagom. Baga kay dagom may gani kay wagi kusog. Pasalamat mi kay maka-experience gyapon mig mga tulo pero dini na dapit sa kaning dini dapit sa kusina. Diya nami ma-experience diya nga tulo. Kay ila maning bungkagon gyapon ang atop sa kusina.
kay naa diha maigo gyapon diha, maigo na siya sa Raptor. So okay ra kay ma-manage man namo adapit ang tulo. Okay ra kay na naman siya sa kusina. Okay ra gyapon ma-manage na nato. Basta dili lang gid kay itong kusog kay nga ulan, okay ra. Mo nang nagkalo-kalo gyapon ta mga auntie kay kuan kanang sana health is wealth baya. Bawal na magkasakit. Labi na kay wala na tay, wala na libre. So permi kita magamping sa tong kaugalingon, di ba bay? Tanas babay. Ako na ang babay, wow, di ba? Oh. So malingaw gyapon na siya mga auntie kay daghan kaayo kog ipatrabaho sa iya deres balay. Oo, magamit gyud niya yang welding nga dugay na na-stuck dito sa among kuan. Ha? Excuse me. Daghan kay kog ipatrabaho sa iya mga auntie. Kay ang iyang welding to na-stuck na dito sa among storeroom ang iyang welding. So at least di ba na siya makalingawan. Basta daghan kay ko ipabuhat sa iya, malingaw gyud siya, di siya maboring nga nana siya sa among balay. Kay part man sa among vlog. Chalgar. So mali kani na maglaway ang kuan ani. Kanang sana ang manag-iya ani gyud ang uban ani ang manag-iya katong di na gyud magamit si Manong katong kapamalit bitaw sa bakal. Oh, siya joy manag-iya aning ang uban ani katong di na magamit ato ihatag or ibaligya nato sa gapamakal. Kay kapoy mag-stack diri og mga inana kanang mga inana ba. Ato na ibaligya sa kuan kanang gapamakal. So ang sa pagkakaron di lang sa kay napay uban na nga magamit nato. Aya na lang kung mahuman-human natong trabaho diri sa balay. So mora to.